na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Wa pa rin mo matog, Bible eh. Wala pa man. Wala pa dong piolo. Abin ako ato ka matug dito sa kwarto bay. Wa, gipakatugo lang si Sarah. Di pa katulog? Mao ba? Do piolo? Natug mo duha bay? Sarah, amoy akong gipakatugo. Ay, unya, unsa man? May nangyari ba? Ha? Do piolo? Lucy, sabay buti ipasok. Ay, makita ko. Sorry. Ibaw ka, Lucy. Nagtamod ko sa pahimangno ni Ma'am Imelda. O taas kay kong respeto ni Sarah. Dong piolo? Mao ka lang tinuod. Okay. Biyaan sa tamo ha? Mupahuway na ko ng piolo. Lay, una ko lay. Lupad Lucy. Unsa mo ko? Padayos. man. Diha na ka mo ha? Sige, padayon lang. Wala magdamo ang imong naong. Kuan, kining ko importin bino bay. Puting kana bino, importin to sur ay. Kakita bitaw ko. Dako no to ni batong pauli sa bana ni Ma'am Bamilda. Dako no to kanang gikas gawas. Mao ba? Dito mo gikan sa sod. Yeah? Wala mi kita yung Sara dito. Dito mi sa iyang kwarto. Ikaw lang duha? Oo. Kamera dua. Nga naman. Bayano. Kung kamo ron duha dito, bidawa mo ano ra sa magusog nga bulog sa tentasyon ng gida sa Bagyong Kristin. Ay, kadi mo Bible eh. Ay, sos. Kailangan ko din mo tao no eh. Kamo ron duha. Sa ako nang ikaingon. Durability kandi. Tinanawa ni mo eh. Sa ako nang ikaingon, nagtamod ko sa pahimangno ni Ma'am Imelda. Sos, ano, porbida. Abi ni mo. Giampingan ako ang iyang anak. Abi ni mo, bay, Pio. Kuhan ba? Maisap na lang mga lalaki karon paron na nga parehan mo, Pio. Maihap na lang? Oh, tinog dito. May hap lang na eh. Ibang lalaki. Basta kitang binta. Lubok na yun. Bida. Turjak na yun. Parehas ni mo. Bida ako. Sige na noon. Hala no. Bida. Daan pa ko. Pero bay, doon na may advantage bay. Advantage sa unsa. Makadahay kang babae mo anak. Kung may tabo na ninyo. Kung doon na may tabo ninyo doon. Unsa? Oh, Advantage siya eh. advantage. Kung kayo babae anak, magtuog yun nga ikaw, tunay nga lalaki. Bible eh. Oh, lagi. Kaingon sila nga, Maginoo, pero medyo may pagkabastos. Bible eh. Oo, lagi na. Advantage lagi na. Makadaig sila ni Mana. Pareho na itong akong amigo. Birasias dagat. Gina siya murag isda. Niya? Saka sila dito, birasias mangga. Gina siya, murag magunggoy. Oh. Dito sila sa kapanaryo. Birasias siya, murag magpari. Ang ghost na akong. Anak na, tinuod kang lalaki. Unsa mga ay. Niya gwa. Kuhan, kining, bida, lagi. Unsang wa, ha? Unsang wa. Kung naway may tabo. Oh, kung may tabo, duda sila na imo, eh. Tinuod pa kang lalaki. Ha? Doon na sa unsa man? Advantage, disadvantage. Disadvantage. Oh, advantage disadvantage na. Kung tinuod ba kang pagkalalaki, unsa tinuod Unsa ba may ka? unsa may naka-disadvantage na ugilab tang babae. Nakadaig man sila nimo ana. Ha kanay? Nay nagsulti na ko ana, babae, among silingan. Nganon. Nag-date sila sa iyang uyab. Oo. Dito sila sa beach. Oh. Nya, among sila cottage, sila ra duha. Mm. Butok-butok na dahil yung dughan taon. Uy, inom sila. Oh. Bida, nangidit na ba yung lawas? Okay. Sige, siyang tutok siyang uyab. Mm, Nya, samoting butok-butok yung dughan. Kaya nagunaon na siyang disgrasya sila atong higayuna.
sa hilom, naghinam-hinam gyud siyang maayo. Unya. Unsay nito po? Unya, bay, sige silang tagay. Ha? Kumutong sa nila ko papel. Okay. Sige silang tagay, ha? Okay. Sige silang tagay. Hangtod nahurot nilang brandy, bay, nga ilang giinom taon. Nanghid ang laki, gabuso dito sa liguanan. Ni samot og butok-butok, ang dugang sa babae. Kay mo lagi ang hunahuna sa babae nga maligo, kini niya humot silang duha nga magduwas ka pa. Thrilling na kayo, bay. Okay. Misuod siya ang iyang uyab sa banyo. Okay. Nagpaabot siya, galingkod-lingkod siya. Niabot na lang ang 30 minutos. Wag yung gawa sa laki sa banyo. Iyang gilili. O dito, tadadang. Unsay niya nakita? Nakita niya ang iyang uyab nga natog na hinambid. Niyago. Pagkahinampa. Di ba ito ikaw? Katog tingali ito tungod sa kaubog. Basin. Wag yun. Jack, hibaw baka kung sa'y ilang gibuhat? Unsay iyang gibuhat? Unsa man? Sa babay? Oh. Uy, gibiyaan. Uy, yung gibuhakan. Mao ba? Ibog lang siya. Tura, lagot mo siya. Kaya para niya. Ang iyang uyab, wa maibog niya. Wa mahigog man niya. Excited uh kayo tao siya. Nyaway na hitabo nila. Pero, ikatulgal ang tao siya. Boga niya, oy. Forbida. Lain sa tingali ng maong sitwasyon, oy. Maulagi na. Ang naibabae nga inaana. Bay, mag-obserba lang sa abilidad sa laki. Sumbong siya na ako. Nahiubos kay siya. Nahiubos. Ganong nahiubos man siya? Nahiubos siya tungod kay ang inom ko no mo'y nagustuhan siyang uyab. Kay wa ko ni gugma iyang uyab niya. Gibuwagan niya. Mao na resulta? Ano yung resulta? Kanang dili mo labtang babae, bay. Napoy babae nga makadayag, anak. Pero nasa mga babae nga miyam, hindi mo na, uy. Mao ba? Inigtaliko di mo bagbagulbol. Pida, gibatian tingalin na ako. Bayoting na ko. Uy? Murag, Anak, Bible, eh? tagsar kay babae mo daig ni mo, ana, oy. Murag manaway yung kargado ni mo, ana. Panabi, baka silang maigala. Matuol na ta, Bible. Nawala ng labad si mong ulo. Nawa na ng Lucy. Gilote ka ni Piolo? O nang, buotan kaayo siya. Nisamot ang akong gugma niya. Aha! Gihilot ra ka? Oo, gihilot ra. Mao ba? O nang Lucy. Oh. Dili siya sama sa ubang mga lalaki nga mapahimuslanon kaayo. Okay. Gabi ni mo nang, nisamot gid akong pagdaig niya. Pero day, dili ka siya bayot? Nang Lucy. Tipuhan ako sa iyo sa kanan. Murag abog naman kayo na. Bati ni kita ang natong sakyanan. Drive abog kayo. Ugaw kayo. Oh, uy. May sakyanan ni abot. Oh. Hala na. Sa'yo ka daing may matabuloy. Oo, ma'am. Karoon ba ka nauli? Ay, naglami manggod ang korom. O dako kong Sa man, ma'am, ha? dako kog Dako kag baong gina mo. dili ay maikog kung moundang. Kay dako kog daog. Dako kay dekag daog, ha? Porbida sa di mo. Trailing, no? Unsay Abi ni mo imong kung say gidahan dako. dako da. Mao ba, ma'am? Ay daoro. Ay, Lucy, di pa doon din yung mamilda. Oh. Ma'am Imelda! Alo, si? Timplahi ragod kog noodles. Muhigop kog noodles. O na ako matog. Ay, oo, madam. Kaniyot man lamang. Si Piolo, nagmata na? Tuog pa, madam. Tuog pa. Okay. Madam. Tutok man ka.
Pila ni? Isa ka kuno ng imong tinanawan di ubos. Yes, madam. Ako lang anam-anamon, madam, ha? Ikaw. No. Ano, madam, gitutukan na nako ang imuhang Unsa man. isa ka pa na ako gamay kay dugan mo sige, din. Dara, madam. Nanay mong mata. Madam. Kanang pila edad ni mo, madam? Sipa. 45. Wow, kasipa. Sipa kay madam. Tanaw na ko. Murag yung kag igsuon ni Miss Queen Sarah. Really, Buloy? Kani mabirahan din ako, madam. O, lagi, tinong na. I like that, Buloy. Madam! Si Sarah. Hello, Sarah. Hello, Risa? Sa'yo man kang nanawag. Doon na lang ako ako'y pangutana ni mo. Unsay naobserbahan ni mo ni Piolo? Tunay ba siyang lalaki o bayot? Unsa? Bayot? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!